Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw ikpapahulay. Ang atong ilisgutan karong Pebrero 17 giuluhan og usa lamang kasumbanan. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Korinto 3:18. Og kitang tanan uban sa nawong nga dili tinaptapan. Sa magapasumbalik kita sa kasanag sa Ginoo, ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyang panagway, gikan sa kasanag ngadto sa kasanag. Maingon nga kini nagagikan man sa Ginoo nga mao ang Espiritu. Kapag laom, kung magalantaw kita bisan og kadyot ngadto sa adlaw sa iyang kahitaas-an nga himaya, og atong ibalhin dayon palayo ang atong mga mata, ang dagway sa adlaw makita sa tanang butang nga atong tan-awon. Mausab kana kung mutan-aw kita kang Hesus. Ang tanang butang nga atong tan-awon, atong maaninag ang iyang dagway, ang adlaw sa pagkamatarong. Wala na kita'y lain pang makita, ulain pang masulti. Ang iyang dagway mapatik ngadto sa mata sa kalag, og makaapekto sa matagbahin sa nadlaw natong kinabuhi, og pagpahumok og pagpasakop sa atong tibuok nga kinaiyahan. Sa pagtan-aw kita may sama sa kinaiyahan ni Kristo. Ug sa tanan nga atong kauban, atong maaninag ang kahayag, ug malipayon nga silaw sa iyang pagkamatarong. Si Jesus may usa ka hingpit nga sulundan sa atong pagkinabuhi. Siya ang pinaka-estrikto nga nagatuman sa balaod sa iyang amahan, apan siya nagalihok sa hingpit nga kaugawasan. Siya adunay kaabtik sa usa ka madasigon, apan siya kalmado, mainampingon sa kaugalingon. Siya ibabaw sa kasarangan nga mga kalihukan sa kalibutan, apan wala siya magpalayo gikan sa katilingban. Nakigsalo siya sa pagkaon uban sa mga maniningil og buwis og mga makasasala. Nakigdula sa gagmayng kabataan ug mupugos kanila sa iyang mga bukton ug magpanalangin kanila. Mitambong siya sa kumbira sa kasal. Mihilak siya sa lubnganan ni Lazaro. May gugmaon siya sa matahom nga kinaiyahan ug nagamit sa mga leryo aron sa paghulagway sa kaimportante sa natural nga kayano sa atubangan sa Dios labaw sa artificial nga pasundayag. Iyang gigamit ang bulaton sa mag-uuma aron sa paghulagway sa pinakadungganon nga mga kamaturan. Ang iyang kasibot wala maubos. Ngadto sa pagbati ni ang iyang pagkamakanunayon, ngadto sa gahi nga pagkahakog. Ang iyang pagkamahinatagon wala maluya. Ni ang iyang kahingawa ngadto sa maluluyong pagkasentimento. Iyang gitipon ang pagkainosente o pagkayano sa bata ngadto sa kusog sa dakong tawo. Kanunay masimbahon sa Dios uban sa kalumo sa gugma sa tawo. Siya nagpakita sa walay pagkunhod nga kalig-on uban sa pagkamapuanguron. Hinaot nga magkinabuhi kita matag adlaw sa suod nga pagkadugtong niining hingpit og walay sayop nga kinaiya. Kita walay unom kasumbanan nga sundon, ni 5 kay adunay usa lamang og kana mao si Kristo Hesus. Mga kapaglaom, usa lamang ang atong sulundan sa atong pagkinabuhi. Kini siya si Kristo Hesus. Siya ang labing hingpit nga nagatuman sa balaod sa iyang amahan. Busa siya nagkinabuhi nga gawas nun. Siya mainampingon sa iyang mga kaugalingon. Bisan og siya nakig-uban sa katilingban og mga makaasala. Siya mahinatagon og maluluyon og masimbahon sa Dios. Busa ato siyang sundon. Magampo kita. Diyos ug may gugmaw namong aman sa langit, salamat nga mao imo kaming gihatagan ug sumbanan nga among sundon pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Hinaot pa nga kami sama kaniya, among ipakita ang kinaiya nga among makita kaniya. Kung siya nagatuman sa balaod, hinaot nga sama kaniya among tumanon nga may pagtahod ang balaod. Ang iyang mapabsano o kalingdo nga kinaiya makadani sa mga makasala o hinaot pa nga masusama kami kaniya sa among pagkinabuhi niining yuta sa ngalan ni Jesus. Amen.